meron ha? Asa ko mangita o pang bayad sa mong paglaom? Nakapay kurinte. Napadyo'y araw-araw. Kinalit sa Maria ba? Kung unsay gusto, ipapalit man jud niya. Tanawa karon na puno anong kong utang. Naunsa ka, mami? Labad akong ulo sa mga utang. Ngano man utang pugka? Matingala pa ka? Tungod nimo. Sa ninlan man daw ko daw. Ani na lang Maria, para makatabang pug ka sa kuha. Pag naagay maningil, ing nawala ko ha. Sige, mami, kadali raman di ay ana. Inon ramang kaan ako nga ingon ka wala ka diri. Kalubot ni mong bataa ka, ingno ni mo nga wala ko diri. Okay. Ay, salamat. Nasingil dun ako si Berto o Berta. Kinsa na po ako sunod singlo. Bitilapia. Hey! Si Rin naman eh. Mami! Mami, nay motor nagpadulong. Ingna Maria nga wala ko. Sulat mo ko, mami, oy. Nakasunila, senyorita. Sigurado man ang sunila, senyorita. Niyo naman. Ayo! Hey! Rena? Ablihin, apil man ang kagtagoy noon. Ingna wala ko. Lang kinita ko mong kanadlo ko. Rena Biti! Woohoo! Pamilya mo, tingog sa kayo. Pilihan ko sa bintana kung kinsa na. Sige na. Hala, si Rilong Pawix mo na. Rena Biti! Woohoo! Maningil ko! Kinsa na kanya? Si Rilong Pawix mo na, mami, maningil daw siya. Wala ko utang anak niya. Pangutan daw sa unsang utanga. Sige, mami, takot na, mami, akong pilihan. Oy, Dudong Pawix! Asa ka? Naa imong mami dia, senyorita? Maningil unta ko ba? Sa paglaom day ni di ay. Mami, sa paglaon daw. Wala man si mami diri Dudong Pawix. Ano saan di ka nahimong kolektor sa paglaom? Karon pa si manahuna ko ng sugod og koleksyon, senyorita. Style sa mga utanga yun na way kabayad. Wala daw kuno. Pero, naalay na diha sa likod sa purtahan. Ay, siya nga na ako diri sa likod sa pultahan. Si mami Dudong Pawix mo tago. Dili tawon. Wala siya dire. Mami, balin sa sulod. Senyorita, dili ko nimo maatik. Naana imong mami sa likod sa purtahan. Ang sa likod sa pultahan. Bisag talaan pa nimo diri ron oh. Dili na lang ako kailangan tanawon ang likod sa inyong purtahan, senyorita. Kaya ang imong mami, nibalhin na sa sulod sa CR. Ay, si Dudong Pawis nga na ako diri sa CR. Unsa na siya kolektor ang managnaay. Pagmabali na lang ko sa kwarto. Kasi ingon si Maria na tanawa diri sa CR. Unsay naa sa CR? Kabali na siguro to si mami. Kay dako mo kay tingog si Dudong Pawix. Ali dire, tan-an pa nimo sa CR kung naa ba. Ay, salamat. Daan ko palagi. Inon dyan ni Maria nga tanawa dito sa CR. May gani nakabalin ko diri sa kwarto. Dili na kailangan, senyorita. Nagbagko na akong huna. Dili na kumutanaw sa CR. Sa kwarto na. Tay, masaktan dyan ko Maria. Isa na lang dyan akong opsyon. Mutago na lang dyan ko sila sa katre. Kahiya jud nimo gulo Dudong Pawix oy. Wala lagi akong mami diari. Wala gihapon, pero nitago siya sa ilawom sa katre. Rena, wala ka gialimutan diha. Wala lagi Dudong Pawix. Tan-an pa nimo sa ilalim sa katre. Dyan si Maria. Oh, iya pa dyan kong ipatanaw diri sa ilawom sa katre. Kabalo mo na mura na akong tago diri. Tanaw na ko ha. Nasakpan na dyan ko. Ate Kragani, nakulbaan ka no. Apin ako masakpan na dyan ko. Sige senyorita, ingna imong mami ha na balik lang ko ugma. Dili ko niya tagu-taguan. Mami. Mami. Tuwa na, nilakaw na si Dudong Pawix.